Step, unsa may hinungdan nga nga pildi mo karon sa game 6? Unsa may imong ikasulti? Ingani manggol ni siya, ma'am. Ingani oh. Ako yung gibati yun. Di yung komportable kay perti yung katulas akong kurikong. Grabe yun ang kurikong na akong dugay-dugay na akong dala-dala ni akong kurikong. Mikatol po karon ng buluwa. Nya nigitsa bro na akong tres. Mao po itukar sa katol. Ano ra ba dapit sa akong itlog? Aning itlog yun mismo katol sa akong kurikong. Wala din mo tambali sa og asiti. Gihidiran tani mo ng imong itlog sa asiti para mawa ng kakatol sa imong itlog, Step. Dihan tato giandam nako sa among dressing room. Sa nawala man gisuban nako tong plastic nga kwan to magikuha ni Demon Green o yang gihindid siguro sa yang lawas tanawa na yang likod o sa yang naong nagka-asiti Namura nag-agta na siya kay ninudon mag-asiti nahadok ng mga bata niya. mo na karong game 7 ay kalimot kada taguigon imong asiti pa itambal sa imong kurikong ay maayo magkadaog mo karong game 7 okay na okay ha.